kaluyan ang imong lungsod, tungod sa imong gugma nga walay sukod. Ang mga utang ug ang among kalapasan, intang papasa ug gayaw hinumdumi. Sa ngalan ni Jesus ang manluluwas, gisapit ka karon nga among amahan. Ginoong Dios, kaluyan ang imong lungsod, tungod sa imong gugma nga walay sukod. Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Mga igsoon, maayong buntag, karong adlaw atong gisaulog ang Universal Feast ni San Martin de Porres ng atong segundo patron. Ayang kapistahan pangilin atong sa ulugon dinhi sa atong parokya karon pang umaabot Nobyembre 9. Ug aron kita maandam sa pagsaulog nining Santa Eucharistia, pangayoon ta sa Ginoo ang iyang kaluoy pasaylo sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ang absolusyon, kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala ug dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Dios nga nag-agak kang San Martin de Porres nga nasa himayang langit nun, subay sa dalan sa pagpaubos, ihatag ka namo ang pagsunod karon sa iyang mga bantugang panigingnan, aron maangayan kaming bayawon uban kaniya nga sa kalangitan. Kiniya mo gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Roma. Kay dili gayud mag-usab-usab ang Dios sa iyang huna-huna, labot sa iyang pilion o panalanginan. Kamo mga dili Hudiyo, misupil sa Dios kaniadto. Apan karon, gikaloy-an kamo sa Dios, tungod kay misupil man ang mga Hudiyo. Sa maong pagkaagi, tungod sa kaluoy nga nadawat ninyo, ang mga Hudiyo misupil sa Dios, aron sila usab, makadawat sa kaluoy sa Dios. Kay gihimo sa Dios ang tanang mga tawo nga masupilon, aron ikapakita niya ang iyang kaluoy kanilang tanan. Pagkabahandianon gayud sa Dios, o pagkatulog karon sa iyang kaalam o kahibalo. Kinsay makasaysay sa iyang hukom, kinsay makasabot sa iyang mga paagi. Sumala sa giingon sa kasulatan, kinsay nasayod sa huna-huna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya, kinsay nakahatag kaniyag bisan unsa, aron iyang baslan
Kay siya'y nagbuhat sa tanang butang, ug naghimong mao karon ang tanang butang, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Naguol ako, ug ania sa kasakit. O Dios, sa imong makaluluwas nga hinabang, panalipdi ako. Daigon ko ang ngalan sa Dios, diha sa awit. Ug himayaon ko siya, uban sa pasalamat. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Tanawa, kamong mga mapaubsanon o pagsadya, kamong nga nangita sa Dios, maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo nagapatalinghog sa kabos, ug ang iyaha nga gigapos, dili niya tamayon. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Kaya ang Diyos magluwas sa Sion, ug magtukod pag-usab sa siyudad sa Huda. Ang mga anak sa iyang mga sulugoon, maoy makapanunod ni ini. Ug sila nga naigugma sa imong ngalan, magpuyo ni ini. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Alleluia, alleluia, wikain mo po nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaakan ninyo. Manasap Kinutlugikan sa Santos na Ebanghelyo sumala ni San Lucas. himayaw ikaw, O Ginoo. Unya miingon si Jesus ngadto sa nagdapit kaniya. Kung ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala o ang imong mga igsuon o ang imong mga paryente o ang mga dato mong mga silingan, kay sila mo balos pagdapit kanimo ug sa ingon niini ikaw hibaslan sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka, mao'y dapita ang mga kabus
ang mga bakol, ang mga piang, ug ang mga buta, ug mabulahan ka kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan ka ra sa Dios, inikabanhaw sa mga matarong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ligon ikaw. Nadungog nato si San Pablo sa unang pagbasa nga napuno ang iyang kasing-kasing sa pasalamat sa Ginoo, sa kabahandianon sa Ginoo. Basikamente kana gyud nga ang pag-angko niya nga walay lain o kinsa ang tinubdan sa tanang bahandi. Ang kabahandianon sa Ginoo, ang iyang pagsalig niining maong abundansya no kabahandianon nga iya gyud sa Ginoo. So diha una magsukad ang matuod nga pagka generosa, ang kining generosity, diha gyud na magsugod nga nagasukad sa Dios ang tanan gyud nga kabahandianon o ang generosidad, no? Dili ta mahimong mapugnanon, mahimong free-flowing atong kabahandianon ato ang pagkamaghihatagon kay ang atong fuente, ang source, pinaagi nato adto sa uban. Ikaduha, pamalandungan nato kining matuod nga generosidad sa ato pong pagbalik lantaw sa atong kaugalingon sa atong naagian, no? Kini si una sa tanan, si San Martin de Porres, di nimo makalimtan nga mixed race, no? Rasa, mixed to ang iyang rasa. Ang iyang inahan, free slave, gawas no na nga esklaba, slave, giminyuan o katsila, no? Doon na dugo nga, taas og dugo katsila, ang gobernador. So, nahimo na siya mulato. Di mahimo nga makalimot siya sa iyang kahimtang siya mga kaisuunan nga mga colored, no? Mga esklaba, mga slaves pod dito sa Peru. So, mubati gyud siya sa kahimtang siya mga igsuon nga, no? Kanihay pod nga, uguban kaniya mga slaves. So, iyang gitanaw, balik tanaw ang iyang gigikanan. Maghuna-huna kapag kaniini nga there was sometime in our life that we were also poor. Wa gyud tay ato. No, kitsa pa si San Lorenzo ang diakono, matud pa niya ang kabus maoy matuod nga tesoro, treasure sa simbahan. Na matud pang San Lorenzo. Nainumduman ta na siya. O sa Ebanghelyo matud pa ni Kristo nga imo akong gibistihan dihang hubo ako, imo kong gipakaon sa dihang gutom ako, imo kong gipainom og tubig sa dihang giuhaw ako. Unsa man kinsa man dili ang Ginoo kita. Siyempre kita gyud, no? Diha gyud panahon nga wa gyud tay ato, natawo ta nga hubo, natawo ta nga wa gyud tay gikaon. Pero kinsa may nag-provide nato, ang Ginoo. Mao nga mohatag ta o mapaambit nga walay pagpaabot nga baos. Kaya ang tanan nagagikan yun sa Ginoo. Amen. Magpasalamat kita sa Dios o magampo kita nga ang pagka-maabi-abihon o ang pagka-abli ngadto sa uban mahimong pagpadayag sa atong halawom o tinuuray nga gugma o matuod nga paghatag sa kaugalingon alang sa uban. Moingon kita, Amahan patalinghugi kami. Amahan patalinghugi kami. Nga ang simbahan magpakabana ilabi na sa material nga panginahanglan sa mga kabus o sa mga gibaliwala sa katilingban
ug moalima lakip na sa ilang espirituhanong mga panginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga publikong mga alagad sa kanunay daling duolon sa tanan, og nga kanunay nilang pangitaon ang matuod nga kaayuhan, alang sa ilang mga ginsakpan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanan nga nagkalisod sa pagpuyo, makakaplag og tao nga moabi-abi, og andam og tinuod nga mamati kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga sila ngimitahan sa ilang kaugalingon, sa pag-alagad sa mga masakiton, mga adunay kabilinggan, og mga kabus, makabaton sa matuod nga diwa sa gugma, o sa pagserbisyo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, ngang halang don Teopelo kamumot. Mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay, makadangat ug makadayon na ngadto sa langit nung pulayanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Ginoong Dios, gihatagan mo kami sa tanang butang maayo. Tabangi kami aron mapaambit namo kini ngadto sa uban, ilabi na ngadto kanila nga nanginahanglan sa among pag-alima o pagtagad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Unsay kasako tungod sa imong kayo. Giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong ipakita sa kaayong away sukul. Mga igsuon, pagampo kamo aron nanginyog ang ako nga sakripisyo. Dawato na ta sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan. Dawat mo kas Ginoo, sakripisyo gikan sa imong kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa dibuk ng santos nga simbahan. Sa imong paghalad sa among mga gasa, dinhi sa santos mo nga altar, nangamuyo kami sa imong kaluoy niining pangilin sa imong santos San Martin de Porres nga kining Santa Eucharistia maghatag kanimo sa labawong himaya ug magdala kanamo sa kahimpitan sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw naggapalambo sa imong simbahan pinaagi sa gahom nga kanunay bag-o diha sa kahibulungan nga kinabuhi sa imong mga santos. Nung naghatag ikaw kanamo sa dili kaduha-duhaan nga timaan sa imong gugma, ingon man aron madangat namo sa kaluwasan, ang kaluwasan, nadasig kami sa bantog nilang panigingnan, ug natabangan kami kanunay sa ilang mahigugmaong pangaliya. Ug sa uban sa mga anghel sa langit, duyog kami sa ilang walay hulong pagdaig sa pag-iingon.
Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas umihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamong tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mo baliknan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo, himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto, nuestro obispo, ug sa tanan nga mga pari, sa mga relihiyosas. Hinumdumi sa mga mong mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naw. Kaluoy kaming tanan, himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang esposo, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, ni San Martin de Porres, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw kadaygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag anak kanimo magkagagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pasalamatan ta ang amahan
sa iyang kamang bahandianon o ka manggihatagon. Amahan mo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuwan ang imong pagbut, dinhi sayo ka maingon sa langit. Ang kalanon na mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon na nakapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tungyan sa panulay, hinunualos sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Sa imo man gingharian ang gahonggang maya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Wala usab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa atong pag-inigsuunay, ang panagdait, ang kalinaw, manaa kaninyo. Kalinaw. Kordero sa Dios na nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagapasaylo sa tanan natong mga sala sa iyang kamanggihatagon, bulahan ang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, di na pagkakalawan kanimo, ang pamulong mo lamang, magmamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping unta kanato ngadto sa kinabuhing dayon alang kanatong mudawat niini. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Puno nga ulan, hangin nga makusog, magpabilin, kini nga dili matarog sa mauntani ni ang kaligon sa pagtuo sa kada tao pangayuhon ta. Kini nga grasya gikan niya pangayuhon ta. Kini nga grasya gikan niya.
Magampo kita. Magkagagahom nga Dios, gilig-on mo kami pinaagi sa kusog ni ining sakramento. Itugot nga kami tungod sa panigingnan ni San Martin de Porres. Makat-on sa pagpangita kanimo kanunay, labaw sa tanan ug pagsulob sa dagway sa bag-ong tao dinhi ining kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Sa kasamtangan, nagpadayon kita sa atong misa, mga misa novena. Pahinungod nato kang San Martin de Porres alang sa atong fiesta, atong pangilin karong Domingo, 9 sa Nobyembre. Ubanan kita sa kasaulugan sa fiesta sa atong bag-ong arsobispo, no? Si Arsobispo Alberto Uy, no? Gidapit ko kamong tanan. Ang ginumanaan kaninyo, Manosag kanimo. manalangin kaninyo sa inyong banay ang magkagagahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ang Santa Eucharistia, dadan ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat. Salamat. Maayong adlaw, pag-amping. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipo ng Diyos na kapiling niya. Na kapiling niya.